Hello guys, ang mga kalag karon mangita og spot diri dapit ipakita diri wing. Magluto tagpaan mga sabaw like sinigang nagtatan ana. Ani mi diri guys kay mangita mig spot ba kay lami kay diri kay magbugnaw ba nya palibot tanan bukid. So diri mo lami kay gipa-chill. So kamo diri mo dala mo tubig kay para pud ugahon mo nara mo pumoy mainom. So payogi ko ninyo pamulong ugasan ng lugar. Tara. Ding batuha kani ding batuha nakita mo ding bato. Sa una daw panahon nahulog daw ni. Langgaw. Sug langgaw. Buta ka na sa hagdan dire. Hagdan ba? Ay para binasa mo makasakara ka dong tug para puga dito. Alam ka ko irawing. Oh ayan, ang tubo. Mainom. So nara mi diri galibot-libot pero the best spot good kayo diri kay. Kay kada nga tambayan dire. Dili guys sa init. Kina may kahoy nga makuan. Naman siya kahoy nga mukha kuan og init ba. Nasa ilayo sa lakawon. Punta mo sa akong kadagatan diri ha. Wala kayong tawon akong dagat diri. Anong kami lahat pud mig bukid kani pong bukid ako po niyang tunga-tunga dili na mo. Ang travel cooking, plano ang travel cooking ba nga diri magama mig restaurant niya. Medyo kulang pa mig budget. Bason pohon diri ra mga restaurant. Mga unggoy may mga pe. Isa may taas gaya na kahoy. Kapira ka. Ni mong kapitan kasi to, ay nakayo. Ano siya patingog no siya. Kani siya motingog ni siya dili na siya nga basta-basta ni tubo ra dire. Makita mo ani mga kalaag motingog ni siya. Kani pagkuha ni mo ani mga kalaag imo na siyang tuyok-tuyokon. Takpaladi sa mga gisi. Pag tuyok na nimo na siya, imo na siyang burahon. Na gamay ra kayo. Muna siya. Sa una pag muli ko gikag-eskwelahan, muna among kuanon among patingon mo ni siya finished product among patingon. Then ko may lisod kini ko on kay maputol man ni siya di may straight. Yo sing ato sayop na pug ka. Apoy ka. Balo ka para sa di in case of emergency. Anaw na guys. Woo! Yes, yan. Look at that. Tingnan mo. Ang ilong palad. Doy, magpakamatay na ko. Ayaw bar. Magpakamatay na lagi ko. Ayaw lagig dugaya. Idrod na ako. Ano ko dahil kong patio? Mga kalaag, nakita na may spot. See you in the next episode. Shout out kong Bimbo de la Cruz. Shoutout po ko ni Ricky Cupino, Arlen Truno, Raquel Delfino, Dwayne Ritada. Shout out Carl Spencer og ni Micro. shoutout po ni Banika Alitcha. Kanang sunod na po na mo i-shoutout, sunod na pong video. So, ayaw kalimot na mo comment, share, like, kay i-shoutout na mo.